Himaya samahan sa anak sa Jesus Santo. Amen. Batuman na inyong pagbuot, tinisayo ta mayon sa langit. Genesis Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 11. Ang mga anak ni Adam ug ni Eva. Ang tao mila kang Eva nga iyang asawa ug kini nanamkon ug nag-anak kang Cain ug mingon, nakabaton ako og usa ka lalaki tungod sa panabang ni Jehova. Ug unya usab nag-anak siya kang Abel nga iyang igsoon, ug si Abel magbalantay sa mga karnero, apan si Cain mag-uuma sa yuta. Ug sa nagairog ang panahon, nahitabo nga si Cain nagdala gikan sa mga abot sa yuta, usa ka halad kang Jehova. Ug si Abel nagdala usab og mga panganay sa iyang mga karnero ug sa mga matambok niini. Ug gitamod ni Jehova si Abel ug ang iyang halad, apan kang Cain ug sa iyang halad wala siya pagtamod. Ug nangisog si Cain sa hilabihan gayud. Ug nangilad ang iyang panagway. Ug si Jehova miingon kang Cain, nganong nasuko ikaw ug nganong ngilad ang imong panagway? Kung maayo ang imong gibuhat, kini dili ba pagadaygon? Ug kung dili ka magbuhat og maayo, ang sala nagahayad sa ganghaan, ug kanimo mamao ang iyang tinguha. Apan ikaw magabuot nini. Ug namulong si Cain kang Abel nga iyang igsuon. Ug nahitabo nga sa didto sila sa kapatagan si Cain tindog batok kang Abel nga igsuon, ug iyang gipatay siya. Ug mingon si Jehova kang Cain, hain si Abel nga iyang igsuon, ug mitubag siya, ambot magbalantay ba ako sa ako igsuon? Ug mingon siya, unsa ang gibuhat mo? Ang tingog sa dugo sa imong igsuon nagatuaw kanako gikan sa yuta. Ug karon tinunglo ikaw sa yuta nga nagbuka sa iyang baba sa pagdawat sa dugo sa imong igsuon gikan sa imong kamot. Ako si Naldo, mag-ataw gamay nga mensahe sa atong nabati ug nabasa karon sa Biblia nga nagisgot ni may tungod kang Adan ug kang Eva o sa iyang anak nga si Cain o si Abel. O sa atong nabasa sa Biblia wala tayong nabasa nga si Abel o si Cain dunay salang panulundon nga atong nabasa. Kay giingon magud na sa
mga Katoliko nga kinahanglan bunyagan ang bata kay ang bata daw naay salang panulundon. Oh, mo nang bunyagan og wisik-wisik sa pare kay naa daw salang panulundon. Pero sa atong nabasa wala gyud mabasa nato nga si Abel ug si Cain nga atong nabasa karon wala gyud mabasa nato nga duna sila salang panulundon nga atong mabasa. Sige nung Lolo Juba, wa gyud magsulti nga si Abel o si Cain adunay salang panulundon. Mo na nga ako mangutan ako sa mga Katoliko, asa dapita mabasa ang gitawag nga salang panulundon. O kay mo man ginay ako nabati pod sa unang mga panahon nga ang duna lagi daw salang panulundon. O mo na nga ako ning gisgutan kay ano po mahibaw ko asa mabasa sa Biblia ang salang panulundon nga gisulti sa mga Katoliko. O mo lang na ang akong pangutana. Marcos Kapitulo 10, versikulo 13 hangtod sa 16. Gipanalanginan ni Hesus ang gagmayng mga bata. Ug dihay gagmayng mga bata nga ilang gidala kaniya aron unta iyang hikapon. Apan gibadlong sila sa mga tinun-an. Apan sa pagkakita ni Hesus niini, nasuko siya ug mingon siya kanila, "Paduula kanako ang gagmayng kabataan, ug ayaw niyo sila pagpugni. Kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama kanila, sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga bisan kinsa nga dili magadawa sa gingharian sa Dios, ingon sa dinawatan sa gagmayng bata, dili siya makasulod niini." Og gikugos niya sila og sa gipangdungan niya sila sa iyang mga kamot. Iyang gipanalanginan sila. Ako si Ronaldo, mag-aataw gamay nga mensahe sa atong nabati karon ug nabasa sa Biblia nga nagapresentar gyud sa atong nabasa og mga bata og atong nabati nga ang mga bata ginapresentar gyud nga iya sa gingharian sa Dios. Og iya ning gikugos og iyang panalalanginan. Og diya sa atong nabasa wala gyud maghisgot si Ginoong Papa Hesus nga ang mga bata ay salang panulundon. Klaro kayo nga wala gyud tay mabasa mahitungod anang ingog salang panulundon nga gisulti sa mga Katoliko. Mao man gyud sulti sa mga Katoliko kay nahanglan bunyagan ang bata kay naay salang panulundon kay si Adan ug si Eva daw nakasala. Mo na hinungdan nga naapoy daw sila ang mga bata sa salang panulundon. Mo na ang ako mangutana ko sa mga Katoliko, asa nato mabasa ang salang panulundon nga inyong ginaingon nga mo'y hinungdan nga bunyagan ang bata sa wisik-wisik diya sa simbahan. Kana lang ni ako mga pangutana, asa mabasa sa Biblia. Kay sa duha kay gayon nga gibasa ang Biblia, wala gyud mabasa nga ang bata dunay salang panulundon, kana lang. Og ako magapresenta sa tanang katawhan nga dunay pagtuo sa akong mga mensahe nga magpasakop na sila sa reliyong Iglesia Santa Cruz. Og ako magaingon sa inyo ha, ako dili nako magsulti sa inyo ha og bunyag o bautismo nga maghisgot pag bunyag sa tubig. Kay sa ato pong ginahisgutan nga si Abel matarong man sa tubangan sa Dios, wa may bunyag, way bautismo. Og ang mga bata pong gagmay ato pong nabasa nga ginapresentar ni Ginoong Papa Hesus iya sa gingharian. Ingon ana nga atong nabasa karon sa Biblia ha.
Og ako magaingon nga kung kamo mosulod sa reliyong Iglesia Santa Cruz, dawatan ninyo nga si Ginoong Papa Hesus atong amahan, dawatan ninyo nga si Mama Maria atong inahan. Og tahuro nato si Ginoong Lolo Juba nga atong apuhan og si Lola Dolores kay siya mo surrender man og mahimo man siyang lola sa kahayag. Ingon ana ang mga pagtulunan, walay bunyag sa tubig. Klaro na istorya nako, walay bunyag sa tubig. Og ang mga magpasakop lang magaampo sa sulod sa balay. Kay mo na gisulti ni Ginoong Papa Hesus nga magampo sulod sa balay. Kana lang gyud ang akong iga-presentar nga kung kamo magpasakop dawatan ninyo si Ginoong Papa Hesus nga atong amahan o si Mama Maria atong inahan og magataw ta kang Ginoong Lolo Juba og kang Lola Dolores. Og ato pong tahoron si Mama Crescencia kay siya gay may unang nagkiskot og pagtahod aron matuman ang kasuguan, tumahod ka sa imong amahan o ginahan aron magkataas ang imong kinabuhi sa atubangan ni Ginoong Lolo Juba. O kana lang ako ipasabot sa inyo ha, nga si Abel matarong gyud sa tubangan ni Ginoong Lolo Juba suma sa atong nabasa. O ang bata gipanalangina ni Ginoong Papa Hesus uban sa pagingon iya sa gingharian. O kana lay ako ipasabot sa inyo ha, nga walay bunyag ang reliyong Iglesia Santa Cruz. Kana lang. Lucas Kapitulo 12 bersikulo 32 hangtod 34. Bahandi didto sa langit. Ayaw na kamo pagkahadlok gamayng panon. Kay gikahimutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Ipamaligya ang inyong mga kabtangan og panglimos kamo. Tagani ang inyong kaugalingon og mga puntin nga walay pagkasanot sa bahandi nga walay pagkahurot didto sa langit. Diin walay kawatan nga makaduol ug walay tangkob nga magakutkot. Kay hain gani ang inyong bahandi at tuwa usab didto ang inyong kasing-kasing. Ako sila lang magpasalamat mi kang Ginoong Lolo Juba, Lola Dolores kay mosurrender ang inahan sa tanang daotan aron mahimong lula sa kahayag. Ginoong Papa Hesus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo, sa mga balang hinigiban ug sa mga manulunda uban sa relihiyon Iglesia Santa Cruz. Mensahe namo sa mga katawhan nga kami mao ang anak sa gingharian sa buhi nga Dios. Kamo nga nakapaminaw og nakakita na sa among mga mensahe ug naanay pagtuo. Pagpasakop namo sa among relihiyong Iglesia Santa Cruz aron mahimo natanga gamayng panon. Ug ayaw namo kahadlok sa agalo na bahandi nga nagdala sa gobyerno na kwarta. Ang atong kahadlukan sila Ginoong Lolo Juba, Lola Dolores kay mosurrender ang inahan sa tanang daotan aron mahimong lula sa kahayag. Ginoong Papa Hesus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo, sa mga balang hinigiban ug sa mga manulunda. Sila ang atong kahadlukan. Sila makapatay sa lawas ug kalag. Dili ta mahadlok sa gobyerno nga kwarta. Dili na sila makapukan sa agalon nga Dios. Aron matuman ang giingon sa Biblia, ayaw na kamo pagkahadlok gamayng panon. Kay gikamutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Magpasakop mo sa among relihiyong Iglesia Santa Cruz. Kay gikahimutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Kung mobarog na ang gamayng panon, mobarog na usab ang gobyerno nga suporta na mulukop sa tibok yuta. Sa mga katawhan, mobarog na ta. Dili na ta mahadlok sa mga hinigiban sa agalon nga bahandi. Kung naay hinigiban ang agalon nga bahandi
sama sa mga armas, ilabi na sa mga gamit sa Amerika na high-tech na kaayo. Pero wala gyud sila makapugong sa mga tornado na niabot sa nasod sa Amerika. Atong makita na nanagan ang mga Amerikano. Wala nila nagamit ang ilang mga hinigiban na high-tech na kaayo. Dili makasukol ang agalo na bahandi. Pulpugon yun sa pagkapatag ang agalo na bahandi hangtod mawala sa dayon. Ang agalon na Diyos ang mudaog sa gubat sa tanang kanasuran. Kay karong panahon na gubat sa agalon na Diyos o agalon na bahandi. Dili na ta mahadlok kay ang agalon na Diyos naa sila'y balaang hinigiban og naa sila'y mga manulunda. Mutabang ta sa gubat aron mobarog na ang gobyerno nga suporta. Aron wala nay dato ug wala nay pobre, pantay-pantay na ang tanan. Wala nay kasakit sa tibok yuta. Aron ang Katoliko nga relihiyon gyukman na sa pagkatunaw. Ako sila lang magpasalamat mi sa nakapaminaw ug nakakita sa among mga mensahe. Ug unta makaamgon na ug magpasakop na sa among relihiyong Iglesia Santa Cruz. Daghang salamat sa inyong tanan. Kini ako ipasalamatan nila Ginoong Lord Jehovah, Lola Dolores, surrender ang inahan sa tanang daotan aron mahimong lula sa kahayag. Ginoong Papa Isus, Mama Maria, Mama Crescencia ug Diyos Espiritu Santo, sa mga balangin hinigiban ug sa mga malununda. Uban sa among relihiyong Iglesia Santa Cruz, salamat. Mga taga Korinto, Kapitulo 1, versikulo 17. Kay si Kristo wala nagpadala kanako aron sa pagbautismo, undili sa pagwali sa maayong balita, dili pinaagi sa kaidmat sa mga pulong aron ang cross ni Kristo dili kawad-an sa gahom. Mga taga Roma, Kapitulo 2, versikulo 25 hangtod sa 29. Ang tinuod nga circumcision sa pagkatinuod, ang circumcision may kapuslanan kung magatuman ikaw sa kasuguan. Apan kung magalapas ikaw sa kasuguan, ang imong circumcision mahimo ng dili circumcision. Busa kung ang usa ka tawo walay circumcision magatuman sa mga lagda sa kasuguan, dili ba ang iyang pagkawalay circumcision pag-isipon nga circumcision? Sa ingon niya na siya nga walay circumcision sa lawas, apan nagatuman sa kasuguan, siya hukom kanimo sa silot kanimo nga nakabaton sa sinulat nga kasuguan. Ug ang may circumcision apan nagalapas sa kasuguan kay ang usa ka tawo dili tinuod nga Hudyo, kung ang iyang pagka-Hudyo anaara sa dayag nga panagway, ug ang tinuod nga circumcision dili ang anaara sa dayag diha sa lawas, kay ang tinuod nga Hudyo mao kadtong tawo nga Hudyo diha sa kinasuluran sa iyang pagkatawo, ug ang tinuod nga circumcision mao'y usa ka
butang nga iya sa kasing-kasing espirituhanon ug ug dili sumala sa mga litra sa kasuguan. Siya magadawat sa pagdalaig ug dili gikan sa tao kundi gikan sa Dios. Ako si Sinanggote, anggan ako si Yoyo. Ako magpasalamat ni Ginoong Lolo Jehova, Ginoong Papa Hesus, ug sa Dios Santo, ug sa atong inahan nga langitnon nga Maos Maria ug kang Mama Crescencia nga mao pod ang nagpadayag gani sa magugpo pa sa una ug karon tagom na, ug sa mga balaang hinagiban nga mao pod ang nakig-away sa mga daotan ug sa mga manulunda, ug sa amoang reliyon Iglesia Santa Cruz. Ang nag-una ni akong amahan nga nagdala sa ngalan nga Naldo ug siya po ang nagdala sa ngalan nga Elias, nga mabasa po sa Malakyas nga sa dili pa ang pagbalik ni Ginoong Papa Hesus magkauna pa si Propeta Elias, ug mao ni karon nga nagkasangyaw na sa katawhan. Muhatag po kog mensahe sa akong gibasa sa kuha ni Apostol Pablo nga wala yun sa sugua sa pagbunyag, wala sa suguan ni Ginoong Papa Hesus sa tao gud nga mabunyagan o makasala siya, mahulog naman siya nga walay bili kay nakasala naman siya. Bintaha pa og ang tao nga walay bunyag kay og nagatuman siya sa sugo ni Ginoong Lolo Jehova, Ginoong Papa Hesus ug sa Dios Santo. Bintaha pa kay sila ra man ang nakabalo sa tao nga nagatuman sa sugo. Mao nang kita karon dili na taan ang bunyag kay wala man si Apostol Pablo sugo ana ni Ginoong Papa Hesus. Mao na ang ato nang baguhon ang atuang panahon karon nga dili na ta nang bunyag, o sa amo pong reliyon Iglesia Santa Cruz nga ato jud pong baguhon ang atuang panggobyerno nga suporta magsiportahay aron maangkon pa nato ang kalipay. Kini akong gipangayo ni Ginoong Lolo Jehova, Ginoong Papa Hesus ug sa Dios Santo ug sa atong inahan nga langitnon nga Maos Maria ug kang Mama Crescencia nga mao pud nagpadayagan sa tagom, magugpo pa sa una karon tagom na, ug sa mga abalaangin nagiban nga mao pud ang nakig-away sa mga daotan ug sa mga manulunda. Salamat sa tanan. Ako si Klingkling, nagapasalamat mi kang Ginoong Lolo Jehova, uban kang Lola Dolores kay surrender man siya aron mahimo siyang reyna sa kahayag. Kang Ginoong Papa Hesus, uban kang Mama Maria, kang Mama Crescencia, ug sa Dios Espiritu Santo, sa mga balaang hinagiban ug sa mga manulunda. Mateo Kapitulo 26, versikulo 17 hangtod sa 29. Ang pagkaon ni Hesus sa Pasko kauban sa iyang mga tinun-an. Ug sa nahaunang adlaw sa piyesta, sa tinapay nga wala ipapatubo, si Hesus giadto sa mga tinun-an nga nag-ingon, asa man ang gusto mong hikayan? Namo alang kanimo sa imong pagkaon sa Pasko. Ug siya miingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo sa syudad, ug ingna ninyo siya. Ang magtutudlo nagaingon, ang akong panahon naduol na. Ug sa ulugon ko ang Pasko dinhi sa imong balay, uban sa akong mga tinun-an. Ug gibuhat sa mga tinun-an ang gisugok kanila ni Hesus, ug ilang gihikay ang Pasko. Ug sa pagkasamsam na, siya mitambong sa kananan uban sa napulog duha ka mga tinun-an, ug samtang nangaon sila, siya miingon kanila,
Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga usa kaninyo magabudhi kanako. Og sila na nagsubo pag-ayo ug sugod sila sa pagtinagsag ingon kaniya, ako ba Ginoo? Si mitubag nga nag-ingon, ang nagatuslob sa iyang kamot sa panagsan uban kanako o siya mao ang magabudhi kanako. Ang anak sa tao mopahawa sumala sa nahisulat may tungod kaniya apan alaot katong tuhana nga mao ang magabudhi sa anak sa tao. Maayo palang unta hinuon alang kani niadtong tuhana kung wala siya matao. Og si Judas nga mao ang nagtugyan kaniya miingon, magtutudlo ako ba? Si mitubag kaniya ang giingon mo mao. Og samtang nangaon sila si Jesus mikuha og tinapay ug sa nakapanalangin na siya niini kini iyang gipikas-pikas ug ngadto sa mga tinun-an gihatag niya nga nagingon, kumuha og kumaon kamo, kini mo akong lawas. Ug gikuha niya ang kupa ug san nakapasalamat na siya, kanila gihatag kini niya nga nagingon, uminom kamo niini kamong tanan, kay kini mao ang akong dugo sa pagkisaad nga igaula alang sa daghan sa kapasayloan sa mga sala. Ug sultihan ko kamo nga ako dili na moinom pag-usab niining gikan sa bunga sa paras hangtod niadtong adlaw nga magainom ako sa bag-o. Niini uban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Atong nabasa sa Biblia nga si Ginoong Papa Hesus nagsaulog sa panihapon didto man sa balay kauban sa iyang mga tinun-an. Ug ang mga pangulo sa relihiyon nagsaulog sa panihapon sa Ginoo naa man sa simbahan uban sa pagpangolekta og kwarta. Lahi kaayo ang mga pangulo sa relihiyon nagsaulog sa simbahan sa panahapon sa Ginoo. Pero si Ginoong Papa Hesus sa balay lang ug wala nangolekta og kwarta. Si Ginoong Papa Hesus nagingon nga magampo lang sa sulod sa balay, pero ang mga pangulo sa relihiyon nagdani sa mga sakop sa pagsimba sa simbahan usab sa pangolekta sa kwarta. Lahi jud kaayo. Kay mabasa sa Biblia Mateo kapitulo 6 bersikulo 5 hangtod 13. Ang tudlo ni Hesus may tungod sa pagampo. Ug sa magampo kamo, ayaw kamo panigingon sa mga maot, kay sila aron makita sila sa mga tao. Nahigugma sa pagampo nga nagatindog sa sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga lingkuranan sa kadalanan. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga sila nakadawat na sa ilang balos, apan ikaw sa magaampo ka sumulod ka sa imong lawak ug takpi ang pultahan ug magampo ka sa imong amahan nga anaa sa tago. Ug ang imong amahan nga nasa tago magabalos kanimo og sa inyong pagampo. Ayaw kamo pagyamyam sa mga pamulong-pulong nga walay kapuslanan sa ginahimo sa mga hintil. Kay maoy ilang pagdahom nga pagadunggon gayud sila tungod sa ilang daghang sulti. Ayaw kamo panagingon kanila. Kay ang inyong amahan nasayod na sa inyong mga gikinahanglan. Bisan gani sa wala pa kamo makapangayo kaniya. Busa pagampo kamo sa ingon niini nga paagi. Amhan mo nga anaa sa langit, pagabalaanon unta ang imong ngalan. Paanihi ang imong gingharian, pagabuhaton unta ang imong kabubuton. Dinhi si yuta mingon sa langit. Hatagi kami karon sa pagkaon namo sa matag adlaw ug pasiloa kami sa among mga utang. Maingon nga kami usab nakapasaylo man sa nakautang kanamo. Ug ayaw kami tugyan sa panulay, kundili luwasa kami gikan sa lutan. Kay imo ang gingharian ug ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
sa mga naanay pagtuo, pagpasakop mo sa relihiyong Iglesia Santa Cruz. Salamat sa inyong tanan.